Igsuon ang Sodoma o Gomora nga wala sila nagtuo, wala sila nagila sa Ginoo, wala sila nahimo sa diyang gipaulanan ug kalayo sa Ginoo ang ilang syudad. Bisag unsa kadato ang mga namuyo didto, unsa kanindot ang ilang mga panimalay, ug unsa ka sadya ang ilang syudad, pero sa diyang gipadal-an kini og kastigo kalayo sa Ginoo, wala gyud sila naala sa ilahang napundar nga mga kabtangan bisan unsa pa kanindot sa ilang mga balay. Inani bitaw ang mahitabo sa syudad nga dili bitaw mo ila sa Dios. Kung naa gyoy lugar o area nga wala gyud ilha ang Ginoo, mao po na ang lugar nga puno siya sa kastigo. Muna nga ato gyud nga isangyaw ang pulong sa Ginoo sa matag dapit, aron nga ang mga tawo kahibalo sila unsaon pagtahod ang Ginoo. Kay kung ang mga tawo man dili mo tahod sa Ginoo ni anang lugaraha, kanang lugaraha kastiguhon gyud na sa Ginoo. Muna nga salamat sa Dios sa mga lugar nga aduna gyoy mga tawo nga nagila sa Ginoo, kay kana palangga gyud na sa Ginoo ug ipalayo gyud na sa kastigo. Salamat o God bless.